Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Mipakita o pagsalig si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa anak nga si Vice President Sara Duterte kalabot sa mga isyong gikalambigitan niini. Samtang dili nini suportado ang gingong people power batok sa kasamtangang administrasyon. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, ubay-ubay ka mga panghitabo ingon man mga isyu sa nasod kaya tubang karon ang gisgutan ato sa press conference ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kagabi dinhi sa Davao City. Gawas mo mga na-mention na gisgutan sab og gitumbok ang wala og tuo nga pagpanghatag og ayuda ug sumala pa sa dating pangulo nga namatngunan nga wala matud pay mga proyekto karon ang kasamtangang administrasyon. Ibigay ko sa lahat sa kanila. Gitambagan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang mga bagobong lumad, isip IP lawyer si Office of the Vice President Chief of Staff, USAC Attorney Zulaika Lopez, nga sabton nga lakip sa proseso sa gobyerno ang ginaagian ni Lopez karon. Proseso yon ng Kongreso. We cannot question their authority. May investigation eh. It's just too bad na ganun ang nangyari. Dili matud pa krimen ang contempt, inay paagi kini aron maayo ang pagpahigayon sa congressional hearings. Apa nagtuo ang kanhi Pangulo nga walay basehan nga makontempt si Lopez sa pagpadala og sulat sa Commission on Audit. Pina-explain nga niya muna yung ano niya kasi hindi pa tapos ang COA. Kaya niya sinulatan na huwag mag-entertain, magkuha ng papel kasi yung documents are with COA. Hinoon, mipakita og pagsalig ang kanhi Pangulo nga kaya ni VP Sara ang mga nahitabo kaniya karon. Kasuhan man nila si Inday, di kasuhan nila. Hindi naman makulong yan. Hindi talaga magpakulong yan. Kasi patayin mo yan, mag-uwi ang Davao yan. Apan sa hulga matud pa ni VP Sara, ngadto kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos ug House Speaker Martin Romualdez nga kung unhan matud pa siya og papatay, iya daw ipapatay sab sila. Binata man yun. Ako, utro rin itong PSG patay nila. Siyempre pag ganong init ng, sino ba naman hindi mag-init ng ulo alam mo si Inday. Samtang dili suportado sa kanhi Pangulo ang migawas nga panawagan sa social media nga mag-people power na batok sa kasamtangang administrasyon. Wag. Alam mo, dumaan ako pagka-presidente. Not for anybody, not for anything else. Meron tayong problema. Malaking problema. Sabi ko, insignificant yung nangyari dyan kay Lopez pati kay Inday. Binata man yung threat, patay-patayan. Pati itong lukulukong Malacanang, ang problema, ang isa pa dyan, yung National Security Advisor ko noon, si ano? Alam mo naman yan, hindi namin kaya yan. Inay tutukan lang matud pa ang mga bugat nga mga problema sama sa pagbalhin sa pondo sa PhilHealth, Moharlika Fund o pondo sa GSIS. Yung 16 billion na nilipat nila, estapa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng ano? And even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Dugang sa kanhi Pangulo, wala matud pa'y proyekto ang kasamtangang gobyerno kay gigamit og gihurot na matud pa og pagpanghatag isip ayuda ni House Speaker Martin Romualdez ang kwarta sa nasud. Kasi Romualdez, congressman lang pero left and right ang pamigay niya. Sus Mario Josep Ginoo Romualdez, oy. Awa ka naman sana sa amin. Ni komento sab ang kanhi Pangulo sa migawas nga dunay ginaluto nga impeachments o disbarment case batok ang VP Sara. Total malayo pa man yung 2028. Di magpasyal sa magpasyal sa. So she's running in 2028 for president? Hindi. Wala siguro. Sabi ko nga kay Inday, tama na yung Vice President. Total tatay niyan, Presidente man. Sa issue sa confidential funds, dunay hagit ang kanhi Pangulo, ilabi na sa Kongreso,
Ilabi na nga wala matud pa ginapaubos sa makuti nga pag-audit ang Office of the President ug Kongreso. Once and for all, buhay man yung kuwa, buksan natin lahat. Huwag na lang muna yung ngayon yung this year lang. Tapos pagkatapos buksan natin next year. Buksan ng Congress. Ang congressman, hinamon ko ba sila? To open your books. Sumala sa kanhi Pangulo, doon na naipiang ang pagpanagan sa gobyerno sa nasod. There is a fractured in the governance sa ating Pilipinas ngayon. Walang makakorek niyan. Nobody can correct Marcos. Nobody can correct Romualdez. Nobody can... it's a long process mapapil sa Supreme Court. Ang military lang daw ang makaayo ni ini. It's an option sa military. One, they just can sit there sa upuan nila, doon sa bukid, maglinis ng baril. Magsabi lang sila na we are not anymore. Hindi na sila magkudita na magpunta yung tangki digira na. Sabihin lang nila na ayaw na namin yung laro ninyo. Out kami dyan. Basta hindi yan kudita, hindi yan ano. Basta sabi lang ng military. You are oppressing people and you are spending our money like water. Gisigundahan sab sa kanhi Pangulo ang pangutana ni VP Sara kung paunsa nga hapsay nga makatulog ang AFP Chief of Staff sa luyo sa mga nahitabo sa nasod karong binilyon ka piso ang nawala. Matagal na siyang natulog. Alam niya yung commander-in-chief niya nagdudruga. Noon pa yan, alam na ng lahat. Baka siya lang ang hindi. Ang mga polis. Kaming taga Davao, alam namin si Lagdameo nagdudruga. Kasi kasama namin siya palagi dito sa diyan kay Pedro. Alam ni Marcos na si Lagdameo durugista. Alam ni Lagdameo na durugista. Magkasama yan sila. Pangutana sa kanhi Pangulo sa military ug pulis kung hangtod kanus sila mo suporta sa Pangulo nga matud pa drug addict. So under the constitutional provision of the right to be heard, kailangan sagutin ninyo yan. Mr. Military, give us that right. The right of information that is true and correct, the right of redress of grievance, and the right to protect us. Plano matud pa sa kanhi Pangulo nga makigpulong sa kasundaluhan nga anaa sa ubos nga ranggo kalabot sa kahimtang sa nasod. Apan wala daw pugsanay ug wala kini gitago aron dili mahimuan og malisya nga dunay ginaluto nga kudita. Maghulat na lang matud pa siya sa himuong paagi sa military ug suportahan kini niya. Apan sumala sa kanhi Pangulo. Leave me out. Ako basta kung may mga ganong uprising, sinabi ko na sa kanila, I'm out. Wala akong participation. No nothing. Samtang kalabot sa giingon ni Pangulong Bongbong Marcos nga dili pugnan sa gobyerno kung voluntaryong mo surrender ang kanhi Pangulo sa ICC. If you are going to recognize ICC, you are eroding the sovereignty of the country. Mas mabuti pa, wag ko lang idamay yung bayan. Back up na lang ako, tapos kung may mag-tweet na taga-ICC, bigyan ako ticket. Doon ako sa korte nila, mag-exhibition ako. Ginakuhaan pa og pahayag ang Malacañang og kasundaluhan kalabot sa mga gibuhiang pahayag sa kanhi Pangulo. Sara, klaro ang gibutyag ni kanhi Pangulong Duterte nga kung doon may mga uprising pag-alsa, wala siya partisipasyon ni ini. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.